abroad, oh. Kumusta kayo amin nandito? Kumusta ka, mami? Mami, kumusta? Sikat number 1 nga pandeti ko, anak ti abroad. Aluwagan nyo Alagal ka kami. Baka no madamdama. Natay umay da itod kanya yun, ay ibulo sa amutan. Ala, mami, ala, kwa. Kailangan makadanon tayo, Jay, kwatakta, Jay. Kailangan nga madanunan na. Okay. Baka tayo dumawat ni tulong. Oh, mami. Ala. Takwa, tuloy tayo dito, iba tayo. Biling nga agad na da. Dagsakit nga. Kwa. Naga na. Nananusan nyo lataan. Pag-anusan na mami. Nag-isutik, ilugaw-lugaw yun ditan. Alam mami, ano pa iti message mo nga rod? Ay, abo. Kaagan anos kayo latan ay, karkararag tayo latan. Nga malpas kong dati, kubig-kubigan, tabarbaren mo kwa. Sumalun at tayo matlaan, madandanon. Iti pa, ginanos tayo. Nanos ka na mami. Bukod, pasapon ka kwa. Agi paranod ka mo. Kadagiti ka kaduam, karubam. Nundan maniitan nila kay. Agad ibingay-bingayang matan. Nagkaisot ako na mami. Kailangan amuti ko. Naganan. Anong arudan ko detoy? Number 2 nga kwa. Number 2 nga fan ko detoy. Anak di abroad. Kumusta ko naman Ay, kumusta kayo paglagi dito na? Gini, titaktan ako. Makatawan mo lang. Sabi ka may ulitan nito yan. Ala, Kita ka mo natin personalan. Apo, tagayan. anak ko kasi ka. Basi lang. Kapitan, may katuyan. Alam, may ka na kapitan. Dati hindi kapitan. Kapitan. Umasunod ka kapitan. Ikatam dito ko ha. Ikatam dito ko ha. Sa Piolo, Pascual Mat. Dito. Kapitan. Naglabos na ako. Kapitan. Naglabos na ita. Makita yun. Ay, apo. Ang paypayso. Ano lang po? Already mga fans di anak di abroad. Lala. Ano ka rin yan? Dati nyo, di kita masyo kami. Ante ba, di? Ayan. Number 3 na fans ko dati. Number 3. Number 3. Number 4. Number 4. Nakikita ba? Number 5. Number 6. Number 6. Number 7. Number 7 nga fans ko dati eh. Number 7. Number 8. Number 8. Alisin mo yung fans ko. Number 8. My twin sister. Ito, number 9 fan. Ito, number 9. Anak ti abroad. Mangumustan. Nabesiha. Nababis ka lari. Nabesiha. Dito ka lari na po. Anak ti abroad. Anak ti abroad. Mga kamusta? Dadi anak ti abroad na po. Awan ta maarabig ni, agpa-protest kami. Protesta. No, awan ta ayuna. Agpa-protest kami. Ipakita mo, nagita mga protesta tayo. Protest. Kailangan ipaglaban ang karapatan. Ikas di mo, nagita camera mo.